coincidence ka, Jo, kay nag-nursing na kita niyo sa tuon. Diya, madya pag... Ay, sorry. Pag uli nagigag Manila, madya may nagkita sa atin. Karoon pa, Jo. Grabe nga, ha? Ay. Kaya di mo pa... Maestra sa ata. Lala. Kumawa natin. Na, sige na, suot na. Sige na yan. Sige na yan. Lamig imo day ka kay kulot imo day. Dahil tapos, hamana imo dahil. Istos grabe nga niti kami dengan yan. Ang bay sa mo. Estudyante maguna sa una. Uy, ato dapat mag-graduate ni Darius University sa puti. Graduate na si Rita. Professor nila si Jumida. Sige na. Ano ba? Dali na. Graduate in taon ni cum laude ni sa University of Puti. Niskwila di pa nagdito sa Asis. Plus guy, eskwela pa ni dito sa Sintro dyan. Asis. Atos main. Love you, ma. Ang love you, dali na. Elementary school. Kamong duwas liksi. Sabi, suwat be, kay na, hapit na tatalyan na. Ayun na. Naparabali. Dahil isa pagka maestro isa na sila dahil. Mga Batos. Sabi, hindi ko kumanggan na naman ang Alex eh. Na. Pila edad ni mo, Alex eh? 4 na ka? Sige na rin, nagkaroong inig ka 5. Eskwela nagkuhan. Kinder. Ang eskwela naman dahil ni Runo. Enrolled naman dahil ni Tsagarabi. Module man yan ang isa no. Module po ng kaalian na. Ng Dr. Ipi. Yan, taro nga yan. Kaya ka-doktor na ba na yan? Ipasa na ba ng Dr. Ipi? Dadal na ba ng Sa Dr. buwan Ipi? naman mo balik. After 3 months. Mauna siya mga assignment. Wala na, wala yung assignment sa imong doktor. Kinahanglan sa sunod sa tulog ka buwan. Beta sa pila ni kapit. Mama? Umani ni mo sunod sa tulog ka buwan. Mana ha? Sunod na. Ito na siguro rin asa. Umana? Dali So na. grabe, next page na. A few moments later. Hi guys! Good morning. Ako na po ni si Alex og si Ariana. karon day guys magluto kog ano na sari-sari. Okay, mukhang ka ni Day. Di, ma. Isa maging Ma, mukhaon mo kuya, ma. ni Dr. Ipi nga mukhang ko pag utan. Utan, ma. Njatang butang nga karne gamay. Isa Ted? Carne of Carlam. Carne of Carlam. Tay, dito ko lang. Tay, buhangan sa'yo na tatire. Tay, Kuwan. Si dito ko lang. Dito ko lang sa kaibangan sa una, ma. si Tita Tiri. Hindi naman pagtingin nila, ma. Eh, sa manday sa pagtingin. Yung sa manday. Mama? Sa una rin ito, madi. Ha? Sa una rin ito, madi. Sa una. Ati Duli! Yan na. Maligo na lang. Nagamang mama dari. Mapipaglalgang ati ay sama. Kasama na sa Teresa. Ma. Kayo. Ano ang birthday of mama? Ano ang birthday of mama? Birthday ni Ate Mary Grace. Naulitan ang ugma sila ma. Ano nagritan ma? Ha? Ano nagritan ma? Greeting na karundaan. Dali. Happy birthday na mani dress. Ang ganahan na. Ha? Doon dari. Happy birthday na mani dress. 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 Happy birthday ako no. Advance. Gikantahan ng Aliana si Diyan Ate Mary Grace. Birthday ugma. Minsan man maglaag na punta. Gi-invite man tag birthday. Ato na punta. Mubang ka di. Iyan. Adi na ka muban. Mubang nun ma. Asa man dyan muban o di? Mubang. Nasa naman kayo isa naman kayo mo. Hindi naman taglaag dani.
Kato din nag-comment sa ang video, haningan nga. Kung ko no, pwede pa lang din ako nung kumubalik, kaya ako magatiman ni Ariana. Love you, ma. Love you. Pwede naman yung tali na kumubalik. Kung kuha, napakoy na kong pundo. Hindi ako, napakoy na kong pundo. Lisa doon ko magtrabaho kay na yung mga maintenance ni Aliana. Lisa dari mo tambay, ugay sildo. Naday ko yung maintenance, ma. Sabi to kay Respiridon to, ay mong maintenance. Hindi. Ang uban, walang kahibawagin sa tinod ng sitwasyon. May agubal na din ako. Nasa okay ko nung nga din ako mabalik. Okay, din ako mabalik. Hindi. Asaman may pang maintenance ni Aliana. Ma, love you, ma. Love you. Nga. Sila nanay, nagpasalig pa magyapos nanay nga. Mabalik ko. Di ba, nay? Kaya nay, naingan nga tiguang na. Ha? Balik sa kasayang pa rin Na may naingan nga kuan. Tiguang na kunos nanay. Di na ko makaya. kaya mo na pa. Hindi po yung mga idaan. Diya, mula ka po. Kuwan po di mapasagad yung mga manghod. Ang uban, nagjama-jama ragingon nga kuan. Basig makaingon sila laog ko kay mobidya na pugkuha sila kay Bogong sa rason. Nga nung mabalik pa ko. Mga nga dyan mo patakataka. Tirulay, ganay na hinabi. Di na ko mabalik kay umukasayo. Dungan sa ihang purpose nga nung mabalik pa ko. Di ba, Mama Julie? Hindi rin magabi ang suwan mo. Hindi pwede. May ulo na bangkad. Naimingon nga, gisuportahan ko sa YouTube. Makakita na ko ng mamiso. Na. Di ka-support ang sa YouTube. Ang YouTube din nakasupport. Basig makaibaw. Basig nakaingon mo nga og nag-YouTube. Dakog masildo din na. Tire, love you, tatire. Kay di may mga pimos nga dako kadjog makuwas YouTube basig nakaingon mo nga og nag-YouTube dako masuldo. Di na tinuod. Tatire, love you, tatire. Nas mga Julie nag-YouTube nag-sideline pa budbud kay ang YouTube di nakasaligan. Ang uban nga nagjama-jama arang nga nakahibaw abi nila og nag-YouTube. Kwartaan na dako sildo wa mo kasayod kay di mo ka mo may nag-YouTube wa mo kahibaw og pila ra kitaon sa YouTube. Og 1,000 og daghang view. Ug daghang views, daghang kita, inja daghang po kag views, inja gi-skip dagi mong ads. Wag hapoy kita, manang basig nakaingon mo nga daghang views, inja dakog kita, depende na sa mga ning views ug gi-skip nila ads. Wa mi di mi kakitag mamiso. Manang magkuan lamang ko hinatong ta katong ning comments nga mi ginalaman ko muna ka hinatong ta na mo kasabot mo ug sayang rason nga nung mabalik pa ko trabaho. Ma, Ah, simong mo diya, ma. nagutan. Hindi guys, mara to ang bagot-bot. Kay naiwa ka sabot. Magkuhan sa ako, magluto sa ako. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ko, ma. Bye-bye. Kaya tagap-tagap naman. Mga gisa sa talaga itong hutang. Sari-sari. A few moments later. Guys, luto na gahang gulay with breast Mickey. Kasi makarelita ng luto guys. Napanudlay. Tarong nagsudlay na. Ma, dugay sa tatay ta, ma. Tag dito kayo nagpalimpyo to. Nawa ka nagsando na kay boobs. Dali na. Birdan! Huwag mo ito na iparking ka na ibo. Lami, bagutan. Mami man, ma. Kaon kay mo na yung assignment ni mo Dr. EP. Ma, di na ko dari, ma. Kaon ko no gulay. No, ma, di na ko dari, ma. Kaon lagi. Ma, nabusog naman ko, ma. Sige. Ha? Basta kayo ni kaon mo kakagulay. Ha? Ma, di na ko dari, ma. Ma, di na ko dari, ma. Sige. Palitig saga. Lami kuan hardware.
Dada Miss Rapid Days na kuan mi. Nag-birthday kaban ng pagumangkan dia si John Mark. Kay grabing inita, murag summer. Diyan na daghang sila kapilian ha. Karon pa pud mi first time pa pud ni namo mo suway nila Rapid Days. Maglamig ba atong ning tilawan. Da guys naguwat kami. Hindi kami ning palit og kuan gamit sa electrical. Dahil hapit kami dari pa bugnaw. Ya, coincidence ka adyo kay nag-nursing na kita ni Kansoon. Pag uli nagigag Manila, adyo may nakita sa atin, karon pa dyo, grabing ngaw, ha? Hi. Kaya di mapagmamangkan di ako. Hi. Salag maradikado, nakita mi na, madam ha. Momente, di ka ba te? Umente unta. Hi, nay kay Grabe dahil mo pa pa, hindi lang pagmamangkan. Hi guys. Si Mary Grace Gara, ang natang singer. Malay po si Debla, mo ni. Hindi, nako. Diyos rawa din. Kuan bukong. Di sa magigikan te. Ate, di sa magigikan te. Hi. Dali nga nila, di mo pa mag-birthday. Iwo palit mo sa salaron. Ah, mali ay. Hindi, malag niya. Salad ko nun. Grabe po, kagang pagmangkan na, sana all. Kasi bagay Salad na midahan. Isa, mga hugot nila. Sa distansya rata naglayo, pero sa dughan nako ikaw rin nagpuyo. Oh. Tapos di sa ta. Mubuhi raman day ka, di pa dugay mo pa. Kintahay okay ra ko. Kintahay wala ko nasakitan. Kintahay wala ko nihila. Kintahay raha. Bisag perti na sakitan. Take out, mom. Denny.